Hello guys, for today's video guys, nabuisit ko karong buntaga guys. So kanya nag-message sa pud sa ko guys nga basahon na to ha. Kwartahan man na inyong idol, wa man lang kapapisyal o kapang pedicure, hugaw, koko, bugason pa jud. Kamudol ba mahilabtanon kay mo sa kinabuhi sa uban? Wala man na nang hilabot ang tao sa inyo ha. Ug si Elias gani ang ana man nakasimple siya, wala siya arte-arte siyang lawas. Ay importante makatabang siya sa iyang pamilya, makatabang siya mga barkada sa mga taong nakapalibot sa iya ha. Dili lang gud mo himantay kay dili man mo perpekto, di ba? Kamo gani manghinaway mog tawo, tan-awa po ninyo kaugalingon og perpekto ba mo, wabay kay ikasaway sa inyo ha, dili kay pagingana mog tawo, ha? Pagpimpiin pa ka mga sayo pa kay sa buntag. Mga buisit ko nimo ba, naglagot ko nimo. Kung mamantay gani mo, tan-awa po yung kaugalingon sa amin kung perpekto ba mo, dili kay mangingana mog tawo no. Kay mantay, ikaw hinlo day ka. Hinlo ka. Tinawas sa imong kaugalingon daw, hinlo ba ka? Dili kay mangingana kag tawo. Ha? Kay ug napakadiri pakamas ng iring imong nawong ba. Mura po kag perfect kay kang tuhanak ka. Dili pangingana ha, dili mangingana kay bad kay na. Dili ta mang judge sa tawo. Kwartahan bitaw si Elias pero kabalo mo kanang kwartan Elias guys, kanang gikuan jud na niya. Kanang naipadulngan ba dili kay pangkuan. Pulat nang mo magwapo na ma-flawless na si Elias kay international na ba siya. Mo daghang kay panalangin siya gihatag sa Ginoo siya kay tungod kay buotan o respetado og dili sa mga down og ubang tawo. Kamo kay mang down og tawo tan-awan yung kahimtang karon sa daw. No? Dili mang hilabot og kanang kinabuhi sa uban ha. Kay bad kay na judgmental kay mo makasala kay mo na. Pasagdi lang ang kinabuhi sa ubang tawo ang inyong batayan kana inyong kinabuhi. No? Ana ba para dili ko masuko ninyo mga kuan kay mo, mga bastos kay mo comment sa mga kuan. Magkuan na lang mo, tanaw na lang mo sa yang di mo ganan sa isa ka tawo ngano mo siguro magtan-aw sa mga video, di ba? Dili na mo mananaw sa yang video kung di mo ganahan sa isa ka tawo. Kamo kay mantayo ng mga tawo panglayas mo at mo sa Mars at mo ni Bongbong Marcos. Pagkalagot mo. Dili mo himantay sa ubang kinabuhi guys ha, kay dili po mo perfecto na timan inyo na kay dili mo perfecto, dili pang hilabot sa kinabuhi sa uban, bantayan inyong kinabuhi ug nagunsa mo sa inyong kahimtang unsa inyong panagway diha. Kung hamis mo, pasalamat mo kay hamis mo na si Elias kay sige nagkabilar no, kabilar walay undang sa iyang racket ya na napoy kuan upcoming niya nga activity sa gawa sa nasod, di ba? Makawaw no, inggit na pud mo ana, mag-message sa pud mo sa kuha.